What's up, Madlang Dugi? Nandito na tayo, guys. Taron, boss. Ayun na siya, guys. Oh, si Rick. Boss ka rin, boss. Rick Mar. Okay ra, Rick? Rick? Ha? Okay ra? Okay kayo. Unsa Kita ba? ko na yung malipay na ko. Ala. Gakulab din tulo, guys. Ikaw pat ning manok. May ka pa susunod guys. Agay. Ayo, Rick. Tumulin mo. Dako. Huwag lagay. Recall. Ay, mas story ta diri, boss. Kay hayog makay diri, boss. Diri sa tajud, boss. Story sa diri. Kasi kasalte. Oh. Kasi kasalte ni mo, boss. Diri ra kay hayag kayo. Diri. Kasi kasalte ni mo ron. Asa kita matarong pulo Sabado. Ano dagkuan? Dagat. Magka Boss ako ni patayo ko boss. Ay, dili, mag-shooting sa ta. Day i-charge. Boss, di pagkahapon, ang dagat. Di pagka Domingo. Asa pagka Domingo na pod, boss? Mutuyok no? Boss. Asa na pagka Domingo na pod? Lo, tuyok lagi na ba eh. Tuyok. Yes, boss ba? Wala nilain. Natagak pod. Ano? Idulit sa kamera saan. Mutuyok mo ni. Nahulog. Mahulog siya. Ano? Lumatak ko siya. Pagka Domingo, boss. Asa kita, boss? Pagka Domingo sa hapon. Mag-content ta kay mga kuan biyata. Bagger. Mga Mag-walking na po ta, boss. Asa? small content creator. Dito na po ta. Kuha na po. Tundag kong building. Boss, tun sa bantayan. Matayan ta. Tundag kong building. Makaya.